Hello, sir. Hi. Ngayong hapon. Ngayong hapon. Ana. Akong anak na bunutan. Oo, ikaw di ay. Tia Jin. Si Altia Jin, ikaw di. Ikaw na lang Alsani. Atong Like and share, comment para madaog jud ba. Okay. Magandang pag-asa. Hello, sir. Hi. Ngayong hapon. Ngayong hapon. Pangalan? Taliana. Taliana. Akong anak na bunutan. Oo, ikaw di ay. Tia Jin. Si Altia Jin, ikaw di si Altia Jin. Anong balay? Na, ay dili balay ka ng murag mag-rent. Rent lang ka dire. Nag-rent mo dire. Paan ka balin dili, sir, ka na sa amo ba? Sa Mo ning girintahan ninyo. dahil kwarto-kwarto lang. Kwarto lang po. Kasi yung partner? Kinsa may malsa. Ay, may hapon dia. Dinrel. Ikaw din na. Pila pong rinta diha? 1K, sir, by kwarto. Isa ka kwarto 1K. Sa amo ni sa mong mga partner. Sa mga partner ninyo, dire nag-board lang mo. Ikaw tong taga Juan, Bislig? Bislig dito? Bislig? Oh, taga dito ko. Sa una. Kamayo ka? Oh, maybe. Oh, maybe. Di dire sigurado. Gamay. Nakasabot lang ka. Tapos, Karyahan. ano rin mo sa live gabi? Gani. Oo. Sarapon. Ikaw na yung nakadaog. Ano, bato rin ang kuhan? Profile pic gamay man ni Bibi. Si Juni, yung saan ni mo? Ano yung ba na? Mautiban na ni mo. Si Jason po akong partner. Si Jason. Pugihan kayo mong share po ba? Share. Nawag ka nga kuan daw. Nagbunutan lagi yung anak. Ayo. Ang kabalom me kay Nagtanaw pa rin sila. Asa ba sila nagtanaw di ay? nag-cellphone mapud siya pa dunong trabahoan. Ay, oo. Ano man yung overtime? Balik kuhan? Gabi? Sa Abrisa, Mau ba? sir. Sa Abrisa? Cover sila. Mau ba? Record lang. Ayun lang yan. Kung nalay Alsani. Atong hindi alay butang. Ilan anak ninyo? Isa lang. Kanila. Oo, ayo. Kasi katudlo nimo para ang uban po makadaog. Like and share, comment para madaog jud ba. Okay. Magandang pag-asa. Sige. Dala na. Ikaw man ikaw na eh. Hindi lang. Oo. Salamat. Yeah! Yes, madunong na yan. Sige. Yeah, mato na mi. Salamat kayo, sir. Sige. Thank you ha. Salamat sa Ginoo ha. Opo. Katabang, para maka-appeal pud ka sa atong raffle na bugas. Kada semana, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like lang nimo ang atong page para masayra nimo ang schedule sa atong raffle para maka-appeal pud ka. Ikaduha, i-share lang nimo ang atong mga video para pud makatabang ta sa uban. Daghay share, daghay interest, daghay chance nga modaog ka. Katabang, kung ikaw ang maswerte nga modaog sa atong raffle, pangayoon ako sa imuha ang imong address ug contact number para tawagan ti ka para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong daog nga bugas. Katabang, daghan kaayong salamat sa imong suporta ug hantod sa sunod nato mga video, amping kanunay.